labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Iampo nato ng atong katawhan labi na kitang mga nagtuo ni Kristo mubansay unta niining mga buhat nga makaluwas labi na gyud ang paghigugmaay, ang pagpasayloay o paghinatagay sa mga grasya na ining kalibutana. Aron mahunong na kining kagubot o kasamok o gubat sa kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors na nagsigig paambit nganhi nato sa ilang mga grasya, pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo o katagbawan o kaluwasan ang ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, among amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, o dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon hisgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod nga kitang tanan may kahibalo sumala sa ilang giingon. Ang maong kahibalo naghimo sa tawo nga mapahitas-on apan ang gugma nagpalig-on. Ang tawo nga naghuna-huna nga may kahibalo siya sa pagkatinuod, wala mahibalo sa angay niyang hibaluan. Apan ang nahigugma sa Dios, nailhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon, sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios, nagrepresentar o butang nga dili tinuod, nasayod kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kun dunay ginganlag mga Dios nga tuwa sa langit o ania ba hinuon sa yuta ug bisag daghan kining mga Dios ug mga Ginoo apan alang kanato may usa lamang ka Dios ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang ug alang kaniya kita nagkinabuhi ug may usa lamang ka Ginoo si Hesukristo nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang o pinaagi kaniya, nagkinabuhi kita.
apan dili ang tanan masayod sa maong kamatuora. May mga tao nga naanad na gayud sa mga Dios-Dios, nga hangtod karon nagunahuna gihapon sila nga kanang pagkaon iya sa Dios-Dios, huyang ang ilang konsensya o bation nila nga mahugaw sila inikaon nila niini. Kay kun ang usa ka tawo nga huyang o konsensya, makakita kanimo nga may kahibalo nga nagkaon dito sa templo sa Dios-Dios, dili ba kini magdasig kaniya pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios? Busa kining imong igsuon sa pagtuo nga huyang o gipakamatian ni Kristo malaglag tungod sa imong kahibalo. Sa imong pagbuhat ni ini, nakasala ikaw kang Kristo pinaagi sa imong pagpakasala sa imong mga igsuon o pagsamad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kon ang kalanon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, ako mismo dili na mukaon o karne, aron ang akong isuon, dili makasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo, imo akong gisulayan ug nakaila ikaw kanako. Naibalo ka anus a ako mulingkod ug anus a mutindog. Nakasabot ka sa akong mga una-una gikan sa halayo. Giusisa mo ang akong mga panaw ug mga pahulay. Sinati ka sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sa tinuoray gihulman mo ang hinahiladman sa akong kaugalingon. Gibuhat mo ako dito sa taguangkan sa akong inahan. Gipasalamatan ko ikaw tungod sa makahadlok o katingalahan mong pagbuhat ka na ko. Kahibulungan ang imong mga buhat. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Sulayi ako o Dios ug ilha ang akong kasing-kasing. Susiha ako ug ilha ang akong mga huna-huna. Tanawa kun hiwi ba ang akong dalan ug tultuli ako diha sa dalan sa karaan. Aga ka sa dalan nga walay katapusan. Hallelujah.
Ginoo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping ipasagpa usab ang pikas, o kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, o kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kun maoray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. O kung maoray buhaton ninyo, buhata ninyo maayo, kadtong nagbuhat kaninyo maayong, nganong magpaabot man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man ni ana. O kung maoray inyong pahulamon, kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa Hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa. Kaysa ingon niini, dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pagmaluluyon kamo ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatao o ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a o kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylo-a sila o ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban o ang Dios mo hatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gisulti na ni Kristo dinhi aning atong Ebanghelyo ang tanan nga batasan ug buhat nga makapahimo natong tinuod nga anak sa Ginoo. Gilingay mong tupad ingna tinuod kang anak sa Ginoo. Ang tinuod ang anak sa Ginoo mahigugma sa kaaway. Musugot lag tamparuson, musugot lag daog-daogon. Apan ang anak sa demonyo, masuko gina sa kaaway, di gina musugot nga daog-daogon, di musugot dagmalan or tamparuson. Mao na yatong pilian.
nga kasagaran sa atong kinaiya nga tawhanon nga acceptable kay dinis kalibutan, murag mopakita nga kita mga anak sa demonyo kaysa anak tas Ginoo. No? Sama anang kana kunong isig ka makasasala, mo pahulam na siya sa iyang isig ka makasasala, niya mag-expect siya o bayad. Muna'y anak sa saan? Anak na sa demonyo. Pero ang anak sa Ginoo, matod pa ni Kristo, magpahulam niya dili na maghuna-huna o bayad. Nindot no? Saan? Musunod mo ani? Hay may inyong sundon na mahimot ang anak sa demonyo o anak sa Ginoo. Niya ang tumong ni Kristo, unsa man, ingon siya, unsa og ang inyong gibuhat, maurasad ang gibuhat sa mga makasasala kadto mga biktima sa yawa, unsa may nabuhat ninyo na labaw sa ilang gibuhat. Niya kadto sila, di man to sila kasod og langit, di sa to, pagkita sa gasigig simba, unya parihara sa tagbinuhata nila, wa gihapoy posibilidad na malangit, ha? Sayang, no? Sayang kayo. Mabitang gitudluan tamo dinhi og pagpanghatag na way pagpang-expect og bayad kaning pagpamalit og slat. Di ba? Mapalit mo og slat dinhi, wag yun mo'y madawat na kwarta in return kay di man tamo bayad ninyo, hatag mana donation. Gitudluan sab tamo nga parihaan ng atong slot sa pagpanghimog balay, kaning atong CTUMM o kaning pagpanghatag o mga bugas ngadto sa atong mga kabos na pamilya, di man gina sila kabayad. Di man gina, usahay pa, muunay pa na nato o hasol, libakon pataana, niya ka na sila, mo ikusog kayo magsigig tungit, magsigi o sugal, di ganina manimbang. Ana, niya ka na sila, nagpuyo-puyo. Di gina maminaw nato mga yung pagpakasal mo. Ah, sige yung puyo-puyo. Pero, magpahimog balay kay ang ilang balay, gubaon kaayo. Muli niya na kay mga yung bugas. Pero ingno ni mo pakasal, duko rin na, di gina pakasal. Mga masinupakon kay na sila. Unya kon pananglitan, dili na nato sila tagaan kay tungod dili sa nila sundo ng atong isulti. Matod pa ni Kristo, unsa may kalainan nimo sa ubang mga tao nga mga makasasala. Muna, sa unang pagbasa, si San Pablo, ang iyang yung sintro, dili ang iyang kahibalo. Nahibaw man siya nga, bisag unsang pagkauna, pwedeng kanon. Ingon San Pablo, nga nung mag-guol ko taong kaanang pagkaon, nagihalad sa mga Diyos-Diyos nga, di man na tinuod nga kung imong gihalad sa Diyos-Diyos, giangko na na sa Diyos-Diyos, di man na tinuod, usara may Ginoo. So pwede rin ginani mo kanon sa imong kahibalo. Pero matod pa niya, maghuna-huna sa ko sa mga huyang o pagtuo. Huyang o kahibalo. Kung sa akong pagkaon, aning pagkauna, makasala sila, adi lang sa kumukaon. Pasabot, muantos ta, aron dili makasala ang atong isig katao. Okay, lingay mong tupad. Ing na muantos ko para di ka makasala. Ing na. Na muantos ko aron dili ka makasala. Pananglitan ron, inahan ka, niya magyaw-yaw ka, ngadtos imong anak. Ang imong anak, makasala, dili. Ha? Kana bang imong kasambaan ba, imong yaw-yawan? Kanang imong anak, makasala na, dili. Dakong posibilidad, makasagin na. Kaya mo tubag-tubag mo na nimo sa iyang kasing-kasing. Aka mo good, nakasuway man mo. Ako nakasuway sa guwana. Katong batanon pa ta. Bata pa ta ba? Ikang buang ka, ikang tapulan. Nakagahil ng oni mo. Magising sa tayo. Sige tayo na. Labi na tos maanhing mama na kusuna. Muingon rin, may pag-ipatay ta mo. Gikaon ta mo. Balik so ta mo sa akong tiyan. Mga badlungon rin kayo mo. Mga gahi mamugo. Magsige sa kong ingon sa kong nauna. Kana. May mag-akoy nagmugos na mataw ko. Kung
sa mataong ko. Sige ko, sa ako lang ang huna-huna. Di nakasaan ako, kay makasaguta sa huna-huna, sa pulong o sa buhat. Muna, ang punto ni San Pablo, ayaw tagaig higayon ang imong isigkatao nga makasala. Nang litan, kanang ingon ni Kristo, kung tamparuson imong pikas aping, patamparos ang pikas, kanang pagkasultihan ni Kristo. Unsa may iyang gilikayan, nga ikaw dili mahimong instrumento aron mudaghan ang iyang sala. Kay kun musukol kaniya, musamot gina kadaghan iyang sala. Nga ikaw sad nga nisukol, nakasakawa. Nakasaka na sad kadi ang sala midaghan. Pero kun magpatamparos lang ta sama sa gibuhat ni Jesus nga nagpatamparos lang, nagpakulata lang, wa gyud musukol. Aw, ang katong nagtamparos ni undang gyud. Wa na magsigig tamparos ang kisa pa imong tamparoson nga namatay na mas Jesus. Di ni undang. Nya sa pagkakita nila sama sa sentorion, pagkakita niya nga ang ilang gisigihag kulata namatay na nga wa gyud musukol, namatay nga wa gyoy bisan gamay nga kalagot nga gipakita sa iyang naong og sa iyang sinultihan. Unsa may nibuhat sa sentorion, pagkamatay gid ni Hesus matod pa sa atong ebanghelyo diri sa laing dili kaning ebanghelyo ha, sa katong account sa pagkamatay ni Hesus, miluhod ang sentorion sa yuta, miluhod og niingon, tinuod gyud nga siya anak sa Dios. Oh, makakita ang mga tao nga kita di ay anak sa Dios kun dili ta mo padaghan sa sala. Sama anang pagpahulam. Kanang pagpahulam, maayo kay na nga buhat. Ang imong gipahulaman, ang katong ang tao nga nanghuam nimo, makaingon ito, salamat Ginoo, salamat in taon Ginoo. Ana man to no? Ana. Igpaningil nimo unsa may iyang bation. Moingon siya, salamat Ginoo, gipaningla nako mo ana. Ginoo in taon, hala, hala, unsa una ko pagbayad ani. Adi, maghuna-huna na siya. Unsay iyang isulti, mamakak siya, mamakak. Maghimo siya mga rason nga di tinuod. Unsa man na, nakasa siya, wa. Nakasala na, kinsa may hinungdan. Ikaw nga naningil. Ikaw nga naningil. Nakahatag kanyang higayon nga maghuna-huna siya kung sa isa ang akong himuon. Mamakak, mamasangil. Ana, niya kay wakman gid siya mo bayad nimo, niya ikaw naningil man kaniya, unsa may imong bation, labi nag nasakpan nimo nga naghimo-himo lag istorya, maglagot ka. Niya paglagot na nimo, nakasa ka wa. Okay, nakasa na ka, siya sad nakasa. Namakak, ikaw naglagot. Karon imo mang gipagawas ang imong kalagot nga tuniya, imo man siyang ginan, ikaw baka baga ginimog naong eh. Wa jud kay kaikog ako pagpangayo nimo nako kay nagkinahanglan kag gihatagan din di ka nya karon mural kag wa imo lang kung unya-unyaon baga ani mog naong eh. Mo singhag sa to siya nimo, di na mo magtagdanay nya nakasa mo wa nya magdungan mog simba din eh. Unsa may tan-aw sa mga tao ninyo, anak pa mo sa Ginoo o anak sa demonyo? Inyong mga naong palangdaan, anak na sa demonyo, kay mga kusmod kaayo, ana mo'y smile. Kay ang anak sa Ginoo, smiling. Muna ingos Kristo, buhata nga to sa uban, ang imo sang gustong buhaton nganha nimo. Ana, gusto bakang paninglan kanunay? Bisagwa kay kwarta? Dili. Gusto bakang tamparuson? Dili, sad. Muna ayaw pagpanamparos. Siya akong may gitamparos. Ay, sandi lang. Huyang mana siya sa iyang pagtuo. Huyang mana siya sa iyang gugma. Ayaw pagpadala. Liguna ang imong gugma. Buhata nga to niya, ang imong gusto niyang buhaton nga nahani mo. That is the basic principle nga gitawag na ito golden rule. Nga naman, kay kun ang atong buhaton sa uban, mao ang atong gusto nga ilang buhaton ngan hinato, magkahiusa kita. Ni ayaw himo ang rason. Iya man gibuhat na ko, ngang magdi ko musukol. Kamong mga ginikanan, hasta apil na sa kumpare,
Ganahan ba mong suklan mo sa inyong anak? Malipay ka kundi siya musukol, no? Murag baka pahungaw kastanan imong gibati. Ako sa pari, di sa ko ganahan musukol ang sakristan o ang driver. Mga liktor, ana, di ko ganahan musukol. Mutubag-tubag ganin na sila. Lami, kayong patiyon. Mauna, kung ikay naunhan nga siya na suko ni mo, ay yung sukol. Kaya di masa kaganahan na suklan. Unyas, pinaagi ni anang maong buhat na di ni mo siya suklan, mag-anam na siya og melo down. Labi na giyog imong ingnon, sorry kayo ha, saylo ako. Kaya sipiat ko ato da. Nakalit akong buhat, nakalit akong yaw-yaw, nakalit akong tingo. Ana, sorry kayo. Ah, magsige na ito siya ingon, sorry, sorry. Pero mag-anam na ito kahinay, anam na kahinay. Dugay yun, ingnon pa yukas imong anak, guwapa lagi ka ma. Guwapa pa kung naong ni mo daw. Nakuhaon na ito niya imong mga gibuhat, kato imong gusto, iya itong buhaton. Ay kataw-tawran, magkatakanta na ka, maglayog-layog na sa kas imong anak. Love, giti ka kayong anak ka ka. Gay ta jalibi mabi. O oh, ha, takaan din na mo. Di magkahiusa na mo. Napay sala, wa. Wa na. Sige, lingiya imong tupad. Last nga lingi. Ing na, gusto ko malipay ka. Ina. Ana ha? So buhat gyud ang makalipay sa imong isig ka tawo. Kay mao man sanay atong gusto nga buhaton sa tong isig ka tawo nganhi nato. Ang Ginoo milipay gid siya nato. Giun sa tanya paglipay, nag-anto siya og nagpakamatay para nato. Ang mga apostoles samang San Pablo, ang mga santo sama ni San Vicente Ferrer, naning kamot yod nga lipayon ta hangtod karon. Ang mahal nga Birhen Maria, gigamit niya ang tanan aron ta malipay, apil na ang pagtugyan sa iyang bugtong anak. Mauna nga kining atong tubag sa salmo, ato kining hinumduman o atong puy-an. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Kaning dalan nga walay katapusan mo na gitawag og kinabuhing dayon or kalipay nga way katapusan. Manindog ta. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa Dios ang atong amahan nga naghatag sa tanang maayong butang. Malaumon kitang moingon, amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga diha sa ilang paagi sa pagpasaylo o pagigugma, ang mga nangulo sa simbahan, makahatag o panig-ingnan, ngadto sa ilang ginsakpan, sa ingon musalamin sila sa kabalaan sa Dios, ngadto sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nasuko og naglagot sa ilang isigkataw, makaamgo nga sa ilang pagpadala sa gibati nilang kayugot og pagdumot, magpahimulag lamang kini kanila gikan sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga banay nga nagkabahin-bahin og naguba tungod sa walay pagpakabana sa usag-usa, mabalik ngadto sa ilang kanhiay nga kasuod og kamainiton, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makaangkon og kalinaw sa hunahuna nga nanagtubo gikan sa pagtamod nila sa ilang espesyal nga papel diya sa pagkahiusa nila sa kang Kristong pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among pag-ampo.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamba ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Nga ang mga matuhon nga nangamatay makaambit na sa kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalihugi ang among pagampo. Dios nga among amahan, maluluyon og mahigugmaon nga tighatag sa among panginahanglan, dawata ang among pangamuyo nga among gituboy nga kanimo isip imong mga anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamo, alang sa pagkay ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Alay ug matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, santo, santo sa Ginoo, Dios sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo,
mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasamang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubang o mo alagad kanimo. Himuang nga kami ng mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Ama
sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Sa pagsulay, inuluwa-luwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ko angay ng kalawag kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang Diyos ang
magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento, naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kiningasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos nung kaluwasan, lawas o kalag niya mahitabo rani kung kita magsigig yung buhat sa gitudlo ni Kristo hangtod ta mga matay. So salamat sa nagbuhat sa tudlo ni Kristo sa pagkamanggihatagon na namalit sa atong slats. Ang atong is BF Dag para sa ato ning kumbento. Ang atong halin iabot nag 38,164 kaslats na apay 21,836 kaslats na available nga tag 500 pesos per slot. Niya naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 nakadawat na sa tag 225 ka 16 slot challenge. Salamat kaayo. Niya nga to sang special slot na CTUMM para sa ato ning pagtukod og mga balay sa mga kabos natong kaigsuunan o pagpanghatag natong mga bugas sugod karong buwan sa Oktubre para sa atong segunda patron na kapistahan. Ang atong halin iabot na og 5,579 kaslats na apay 64,421 kaslats na available na tag 100 pesos per slot. So kani kay tag 100 raman eh kitang tanan murag maka-apil gid ani no kun ato jong apilan bisan pagkada semana patamo palit ani tag 100 pesos per slot niya. Doon na sa ni CI 61 slot challenge niabot na sa nga tag 6,100 per challenge niabot na sa og 24 ka slots ang atong 24 ka 61 challenge ang atong nadawat. Niya ang atong DSAP katong tag 500,000 pesos nga investment slot with 25% interest and padayon patang mudawat. So atong pakpakan ang tanan nga ning hatag nato nini. Salamat kayo. Padayon na sa ninyo ang pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay og kada adlaw gyud mo mo-view, mo-share niini. Aduna gyud tay mapaabot nga grasya. Padawong sad sa ato ng charitable expenses. So, ana lang bio, ana niya share kada adlaw makatabang gina. So, ang ato karon nga subscriber nga inyong timan-an, iabot na nag 202,000. Maunay tan-aw ninyo og una nga maunay atong channel. Unya karong gabi mauna sad kada huibis na gini atong procession, sacrificial procession para sa kuyog ni San Vicente Ferrer nga atong patron. So igumas misa sa alas 6 niya karong Sabado mao ang atong una niya permiho na nato kada second Saturday ang atong healing mass through San Vicente Ferrer. So human sa misa sa alas 6 ika Sabado na sa healing rite nga atong himoon. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon mga anak sa Dios. Nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigon ng Amahan, ng Anak,
Espiritu Santo, karunog sa gihapon, atong pagsimbahon.